Today I will be teaching the topic the right kind of fear. Unsa akong topic? Sige daw be, i-write down daw, i-comment daw sa comment section. The right kind of fear. Let us open our Bible in Proverbs 1:7. Proverbs 1:7. Okay, unahon akong basa ang Amplified. The reverent fear of the Lord, that is worshiping Him and regarding Him as truly awesome, is the beginning and the preeminent part of knowledge. It is the starting point and its essence. But arrogant fools despise wisdom and instruction and self-discipline. No? So, sa pinaka-simple nga version, ana igsuon in the NIV, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. But fools despise wisdom and instruction. Unsa atong key text? Proverbs 1:7. Now, basahon nako ang Bisaya igsuon, no? Kay daghan sa inyo ang nag-request nga pastora sa Guli ug Bisaya. Okay. Ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Dios ug kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Hallelujah. No, naagyo day sa Biblia ang word nga buang-buang. Foolish or fools. Klaro kaayo igsuon, no, nga naghatag og instruction, no, naghatag og instruction ang Dios nga kita magbaton sa pagtahod. Pagtahod, pag-respect, pag-honor og pagbaton sa kahadlok. Pagbaton sa kahadlok sa Ginoo. Di ba basin ma-confused mo, no, kay ang last week, ang akong gi-discuss nga topic was about say goodbye to fear. No? And we have learned that for us to be able to overcome fear, we need to make a decision first. And those decisions were, number one, unsay number one igsuon? You will say, I will not fear. Unsay imong iingon una? I will not fear. Ang ikaduha, do not run. Do not run. So, akong topic last week, no, say goodbye to fear. And naa di ay duha ka importante nga decision nga imong buhaton. Number one is for you to say, I will not fear. That we will not allow fear to hold us back in doing the things that we desire to do for God, for our family, for our personal life. It's not that we won't feel fear, but we do things. No, we do things amidst the feeling of being afraid. Okay, naamubati yung tagkahadlok igsuon. Pero you need to make a decision di ay nga, no, I will not fear. Or you need to make a decision not to do it afraid. Maski nahadlok ko, ako siyang buhaton. And you do it by faith, no? And ang ikaduha, no, nga kailangan nato buhaton for us to say goodbye to fear is we need to make a decision not to run. Not to run. Not to run from fear. Or not to run from the things that you desire to do. If we want to run, we shouldn't run away from things, but run towards them. No, sa mga gi-desire di ay natubuhaton sa atong kinabuhi is we need not to run away. Dili ta magpalayo, but we run towards them. Ato silang atubangon. Mauna siya ang akong gi-discuss last week that we need to say goodbye to fear. But today, we will all be learning the right kind of fear. Naadi ay isa ra gyud. Isa ra ka klase sa kahadlok
nga gi-encourage ta sa Biblia, gitudluan ta sa Biblia nga magpabilin sa atong kasing-kasing. And that is the fear of the Lord. That is what? The fear of the Lord. That is the only right kind of fear. The fear of the Lord is gibalik-balik siya no sa Biblia na gitudlo siya diha sa Proverbs actually no na kanang the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang pagbaton og kahadlok sa Dios, ang pagtahod sa Dios, no? It is the right kind of fear. This type of fear is not a tormenting fear. Kana bitang di ka mahimutang, no? I-torment kag ayo nga kahadlok, dili na siya inana ang fear of the Lord. Because ang tormenting fear comes from an evil source. This fear of the Lord is not a fear of punishment or harm. Kana bitang pasabot ba nga tungod kay nagbaton kag kahadlok sa Dios, naa ang kahadlok nga hala kanu dili ko magpakasala kay ipunish ko ni Lord, dili sad inana igsuon. It is a type of fear that is good. That is what? Can you type it in? It is the kind of fear that is good and is a blessing to us. I'd like you to take note of that. It is a type of fear that is good and is a blessing to us. In fact, if we have the proper fear of God, it will eliminate, no, pinaagi di ay sa fear of the Lord, kung naa na siya sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi, pwede niya i-eliminate, pwede niya tangtangon, pwede nga mahawa ang other kinds of fear if we have this fear of the Lord. Having the fear of God or having the fear of the Lord certainly doesn't mean that we should be afraid of God. Dili in ana igsuon nga ang Dios gyud mismo ang imong kahadlukan, but instead it refers to a respectful, no, pagtahod, reverential fear that causes us to be prompt and completely obedient to Him and His ways. Pwede igsuon nga naatay kahadlok sa Dios, but we are not obeying His ways. Pwede ta nga naay kahadlok sa Dios, pero wala tay immediate prompt ba nga, ay, kinibuhaton ako ni tungod kay iya ni sa Dios. Amen? So I will be sharing 4 key points this afternoon. And number 1, the source of valuable knowledge. The fear of the Lord is the source of what? Valuable knowledge or valuable knowledge, no? So from the verse nga atong gibasa kaganiha, no, that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Okay? Naay version, no, nga ganahan kaayo ko, it is in the contemporary English version. Ingon siya, respect and obey the Lord. This is the beginning of knowledge. Unsay requirement? Respect and obey the Lord. For this is the beginning of knowledge. Only a fool rejects wisdom and good advice. Hallelujah. Ang sinugdanan di ay sa pagkahibalo, isa dihang ang anak sa Dios. Naa siya'y taas nga pagtahod, naa siya'y pagkahadlok sa Dios. Again, no, dili ni siya fear nga kanang mugapos nimo. Dili po ni siya nga fear nga mahimo kang afraid sa Dios. Amen? So the fear of the Lord is the source of valuable knowledge. A person has no truly valuable knowledge until that person knows God deeply and intimately. Huh? Yes, igsuon. Ang source, pinaka-source sa valuable, unsa may pasabot kung valuable, importante, na ay value nga knowledge, makuha lang na siya sa tao kung naa siya'y kahadlok sa Dios.
when we really know God and how wonderful and how amazing He is, kanang pinaagi manggod sa atong pag-ila sa Dios, masabta nato kinsa siya. Atong mahibalan unsa iya ang character. A person has no truly valuable knowledge, no, until that person know God deeply and intimately. Yes, igsoon. That is so true. Because kabaluta igsoon, no, when we know God, manggod, pag naa na tay idea, nakahibalo na ta kinsa siya, unsay ang gibuhat na to, unsay ang heart for us, we will have a respectful and reverential fear of Him. Now, let us define what is respectful. No? Ato sang i-define mga igsoon para dili maglibog ang atong utok. Respectful means showing admiration or approval for someone or something. That is being respectful. Showing consideration and regard for someone or something. Ang kaning respectful nga word, pagpakita og tahod. No, pagpakita og pagtahod. Now let us define reverence. No, reverence is defined as deep respect. No, so halos pariha ang being respectful and being reverent. Reverence is showing honor. Reverence is the highest form of love. Reverence is the highest form of love. Reverence is the highest form of respect. Maude na siya ang ma-develop nga character sa atua sa dihang mo-develop sa atong kasing-kasing ang pagkahadlok sa Dios. Okay? Now, giingon ako ganiha that fear of the Lord is the beginning of wisdom. So, people may have education. No? Gusto na ako ni siya klaruhon. People may have education. Maybe naka-PhD or naka-masteral. People may have education, but that doesn't mean they have wisdom and knowledge that is beneficial to them. Sa ato mga igsoon, sa mga batan-on karon, pwede nga bright ka pero wala kay batasan. Pwede nga achiever ka pero sige kag sukol-sukol sa imong ginikanan. Right? Pwede nga dato kaayo ang isa ka tao pero wala siya'y kahadlok sa Dios. No? So again, dili gauge nga tungod kay bright kaayo ang isa ka tao or taas na iyang naabot academically, wala siya nagpasabot igsoon nga naa siya'y kahadlok sa Dios. Dili siya automatic. Ma-develop sa ato ang pagkahadlok sa Dios sa dihang mutuon na ta sa Biblia. Kana mga igsoon, no, mga batan-on na kanang wala nagpasabot nga bright kay ta, maayo kay ta sa school, maayo kay ta sa academics. Dili siya gauge nga valuable ang atong knowledge. Tungod kay ang pinaka-valuable knowledge nga pwede gunitan sa tao is ang iyang pag-ila kung kinsa ang Dios. Maunay pinaka-importante nga knowledge, mga igsuon, mga batanon, mga cruisers, ang imong pag-ila sa Dios muna ang pinaka-valuable knowledge that you have today. And mutuon lang ta sa Biblia kung nasabda na to kinsa ang Dios. Mutuon lang ta sa Biblia kung naatay taas nga pagtahod sa Dios. Again, no, the fear of the Lord is ang taas nga respect, taas nga pagtahod og pagbaton sa kahadlok sa Dios. Amen. Proverbs 19:23. The fear of the Lord leads to life. Then one rests content, untouched by trouble. Untouched with what? Untouched by trouble. Now my second point is based atong a verse. Number two, the fear of the Lord leads to a life of rest, peace, blessing, and contentment. Basahon ako balik ang Proverbs 19:23. No, ang Bisaya akong basahon igsoon. Ingon ang pulong sa Dios,
tahura ang Ginoo ug mabuhi kag dugay, kontento ug layo sa katalagman. Hallelujah. No? Naay keys, naay secret nga gitudlo ang Biblia sa ato today na kung gusto di ay ta nga mabuhi tag dugay, tahuron ang Ginoo. Proverbs 19:23, mo nay giingon sa Dios, tahura ang Ginoo ug mabuhi kag dugay, kontento og layo sa katalagman. You know, as I visit, no, the girls, tungod kay ang mga girls akong gina-visit, is naagi ma-feel gud nato, no, nga kanang naatay kahadlok. Naatay kahadlok. What if pastora, no, kanang di lang sa ako musimba, pastora, uy, kay ay na ay COVID, no, kanang no, nag-worry kaayo para sa family. No, normal man ang mag-worry ta igsoon. Worry guro ta og isa kaadlaw, duha kaadlaw. Pero kanang nahadlok gihapon kaayo kanya, 8 months na nga present si COVID, no, murag di na siya normal. Okay, ingay mong tapad, normal pa ba ka? Okay, no, you can comment, normal pa ko. Hallelujah. So the fear of the Lord leads to a life of rest, peace, blessing, and contentment. Saad siya sa Dios. Saad siya. Pero ang key di ay niini nga mga nindot nga butang is ang pagbaton o kahadlok sa Dios. Wala sad siya nagpasabot, ha? Wala siya nagpasabot that you and I, we will have a trouble-free life, but it does mean that no matter what happens, it will turn around for good as we continue to revere and worship God. Wala nagpasabot nga kung naa natay kahadlok sa Dios, wala natay trouble atubangon, or wala natay problema atubangon, no. But naatay assurance nga maski ang mga bati nga nahitabo, or ang pain nga nahitabo, God is able to turn it around for our good as we continue to revere God and as we continue to worship God. The man who has reverential fear, awe, and respect for God can expect to receive divine help when he needs it. No, so kung nagbatunta og kahadlok sa Dios sa atong mga kasing-kasing, naatay assurance, naagyutay assurance na we can receive divine help as we need it. As we need it. Psalms 34 verse 7. I will be reading first the NLT. For the angel of the Lord is a guard. Hallelujah. He surrounds and defends all who fear him. Kanindot sa saad sa Dios. Matag believer na ay anghel nga nagkuyog. Hallelujah. For the angel of the Lord, unsa ang angel sa Ginoo? Diha nimo. Guard. Oy, dili na siya joke na ay Diyos pulong sa Diyos. For the angel of the Lord is a guard. He surrounds and defends all who fear Him. No? So, kung naadatay kahadlok sa Diyos, maski naatay trouble, maski naatay problema, naadi ay anghel nga nagkuyog na to, and that angel will serve as our guard. Unsay trabaho sa security guard? Okay, sige, you comment sa tong comment section. Say trabaho sa security guard? No, that security guard or guard will see to it nga safe ang place, protected ang mga tao nga naa sa vicinity, right? And mausad na siya ang trabaho sa anghel nga naka-assign nimo igsoon. Nya present lang ang angel when that angel knows that you fear the Lord in your heart. You fear the Lord in your heart. That is why pwede day ta mo live og life nga rest, at rest nga peaceful, no? Tungod kay naa kay kasinatian nga naay divine help maabot if you need it, no? Sa Bisaya, ang anghel sa Ginoo manalipod sa mga may pagtahod sa Dios og pagkahadlok sa Ginoo.
og luwason niya sila gikan sa katalagman. If we wanted a life, no, nga kanang naagi rescue bitaw, na ay rescue kanunay, is to have this fear of the Lord in our hearts. Hallelujah. We can eliminate, pwede po di ay mawala, no? We can eliminate God's protection from our life by disobedience. But the fear of the Lord provides security and a place of safety for us. Pwede di ay igsoon nga mawala ang protection sa Dios pinaagi sa atong pag-disobey sa iyaa. But the fear of the Lord provides security and a place of safety para kanato. We, again, no, gusto na ko klaruhon, we don't have to be afraid with God. We just have to have a reverential fear of Him. Again, reverence. Reverential fear. Taas. Reverence is the highest form of love, the highest form of honor, the highest form of respect. Monay reverential fear. And without it, without this fear of the Lord, we will find it easy to disobey God. Correct? No? Kung wala tayong nagbaton o pagkahadlok sa Dios, dali ra sa ato ang mag-disobey sa Ginoo. No? For example, naakay leakage sa imong module. Hala, kinsa man na. No, there is disobedience before the Lord. Why? It is cheating. That is dishonesty. Correct? And you know, ang atong disobedience, ang pag-disobey nato sa Dios, always leads to a guilty conscience, a loss of fellowship with God, and an open door for the devil. Muna'y mahitabo sa tua as we disobey the Lord. Now, the second to the last, number three, the fear of the Lord will cause us to hate evil. Will cause us to hate evil. That is number three. Ang pagbatundag kahadlok sa Dios, no, mag-cause sa ato para i-hate nato ang dautan. Unsa ang dautan, no? Do you hate evil today? We, no? Nasuko ba ka sa mga, unsay Bisaya sa evil? Palihog ko comment diha, no? Nasuko ba ka kung naay evil things nga ginabuhat ang people around you? Masuko ba ka? Do you hate wickedness? You know, young people, gusto na ko klaruhon, no? It is unavoidable that we make mistakes. Tao man ta, masayup yun ta. Correct? And pag masayup ta, pag makasala ta, we should not hate ourselves. Dili na to i-hate ang atong kaugalingon, but instead, we should be very quick to repent. No, paspas ka ayo kang maghinulsul ug maningkamot nga dili na usbon og buhat ang sala. And we should hate the evil things. No, evil things, because we know that it displeases God. No, pag naagani tay fear of the Lord sa atong kasing-kasing, dili kalikayan, no, nga mubati ta og hate, not towards the sinner but towards the sin. Dili ang tao ang atong kasukan igsuon, no, kanibitaw siya, no, grabe gyud siya sa makasala, ay dili, no, ang atong kasukan dito ta masuko sa evil thing nga iyang gibuhat. The same with ourselves. Sa panahon di ay nga makasala ta, dili ang atong kaugalingon ang atong i-punish, kundili atong i-hate ang sala, ang evil thing that we did, and let us be quick to repent. No, kanang ayaw padugaya igsuon, pangayo dayg pasaylo sa Dios. And again, sa pagpangayo na itong pasaylo, no, importante nga, sincere atong kasing-kasing. Dili na nang, sorry kayo Lord, pero nag-think na ka, nga buhato na po nimo siya next week, mag-cheat na po ko sa akong module next week, mangayo na po kong link sa akong classmate, dili in ana. Unsa man ang repentance, pagpangayo o pagpasaylo sa Dios o pagpalayo sa sala. Mauna siya'y repentance, mauna siya'y tinuod nga paghinulsol.
mabuhat lamang na nato kung nasaira nato kinsa ang Dios ug nagbaton ta sa iyaa naghatag tag taas nga pagtahod ug pagkahadlok kaniya. Again, no, dili nato i-hate ang mga tao nga nagbuhat og evil, but the evil things that they are doing. We are instructed by the Word of God to live carefully. No, nga mahimo tang cautious unsa ang mga thoughts nga gipasulod nato sa atong huna-huna, unsa ang meditation sa atong kasing-kasing, unsa ang mga words nga mugawas sa atong baba, ug unsa ang atong gipangbuhat. Gitudluan ta sa Biblia nga mahimo tang mindful. No, ang akong pangutana, kumusta man ang atong mga wall sa Facebook? Are we spreading the goodness of God? Gigamit ba nato ang atong social media para daghan ang makaila sa Dios? Or ato bang gigamit ang social media para mag-rant? Or gigamit ba nato ang atong social media para makapanguyab ta online? No? I am praying God nga kamo cruisers, no, mindful ta, dili lang sa storya, no, but kanimanggong social media, especially ang Facebook, no, kanang it is a reflection kinsa ta. Wala, dili to nila madunggan ang atong voice, but kung unsa ang atong ginapost dira, pwede na nga mahimong mirror kinsa ta. No, so let us be cautious unsa ang atong ginapost. Amen. No, maningkamuta nga ang atong i-post kay makabless nilang magpapa, makabless ni igsuon, makabless ni silingan, makabless ni best friend. Amen. Okay. So dili tangtangon gyud nato ang thinking, no, nga si Lord na arabitaw siya sa langit. No, always remember that God is an all-powerful God. He is an all-knowing God. And He is omnipresent. He is present everywhere. So ayaw gyud pagtuoan ng, no, ayaw, do not believe the lies of the devil nga okay ra na kay si Lord naras langit. Kita kay ta sa CCTV ni Lord, okay? So every sin has a consequence. Naay unsa ang sala? Consequence. No, dili libre ang sala igsuon. Wala gibutang sa Biblia unsa ang gamay nga sala or dako nga sala, but magmatter igsuon ang consequence ni ini. Like ang pagpamakak ug ang pagpatay, dili sila pareho og consequence, but tanang sala naagi consequence, naay result ug muatubang gyud ta ni ini. And that is why the Bible is teaching us to live carefully. Yeah, for us to live carefully, we need to hate evil things. Yeah, ma-hate lang nato ang evil things or wickedness sa dihang naatay fear of the Lord. Now my last key point, number 4, signs, wonders, and miracles will take place. You know, amazing kaayo ang gibuhat sa Dios in the book of Acts, no? So if you have time tonight, gidasig mo nako, you open your Bible in the book of Acts, no? So let us open our Bible in Acts 2:43. Now I will be reading the Amplified. A sense of awe was felt by everyone, and many wonders and signs attesting miracles were taking place through the lives of the apostles. You know, miracles, ang mga milagro, o ang pagkahadlok sa Dios, they go hand in hand. Now, naka-experience na ba tao miracle, milagro? When was the last time? Kanang dili day automatic, no, nga naay mga milagro nga mahitabo sa atong mga kinabuhi, kung dili ta magbaton o taas nga respeto, ug pagkahadlok sa Dios. Kuyog day sila kanunay. In the book of Acts, no, grabe ang miracles, signs, wonders, and miracles nga gibuhat sa Dios pinaagi sa lives sa mga apostles. How about our generation today? Naabatay mga milagrong nadunggan, nakita, no? Pasabot ni ana igsuon kung naay milagro, naay pagkahadlok sa Dios nga naa sa kasing-kasing sa mga tao.
The moment you receive Jesus as your Lord and Savior, it is a miracle. It is a miracle. So, kung nag-desire di ay ta nga padayon ta makasinati og milagro sa atong kinabuhi, no? Is padayon ta nga magbaton og pagkahadlok sa Dios. To have the fear of the Lord is a decision. It is a decision we need to make every day. Every day. Every day. Every day di ay ta mo buhat og decision, no, nga I will respect the Lord. I will respect the Lord. I will honor God. I will revere God. Every day. Every day. Ngano man, tungod kay every day, naapuyawa nga magsinamok ni mo igsuon. And that is why it is a decision we need to make every day. Nga, no, I will fear God. Yes, God is a loving God. But always remember that God is also a holy God. And God hates sin. God hates what? Hates sin. The early church, no, katokong gishare kaganiha in the book of Acts, they experienced signs, wonders, and miracles. They experienced God's power that moved among them. The church was full of respect, honor, and submission, dili lang para sa Dios, kundili para sa usag-usa. Kundili para sa unsa? Para sa usag-usa. Mooni nahitabo in the book of Acts. Wala lang sila nagrespeto sa Dios, nahadlok sa Dios, nagsubmit sa Dios, but also they respect one another. They submit to one another. Ang pangutana karon, kumusta ka towards your churchmate? Nag-respect ba ta nila? Nagtahod ba ta nila? To honor the Lord is also to respect the brethren. Unsa maning brethren? Our sisters, our brothers in Christ. Ang pangutana kung i-contact ba ka sa imong D-group leader, mag-reply ba ka, or imura siyang i-seen mode? No? So, kung ang youth di ay nga nag-respect sa iya ang churchmate, sa iyang D-group leader, kung kumustaon siya, mag-reply siya, no? Dili uso sa Praise Cathedral ang scene zone. Krr, no? No, dili na to i-scene zone si Pastora, dili na to i-scene zone si Kuya Keith, si Kuya Ford, and other D-group leaders. Amen! No, palihog kong comment, dili na ko mang scene zone. Hallelujah. To close this one, no, I would like to share an illustration. For example, anniversary sa church, no, anniversary sa church. Ug ang atong guest speaker or ang atong visitor is wala nang iba kundi si kinsa si Duterte. Si President Rodrigo Duterte. Example lang na ha. Sa dihang wala pa siya naabot, no? Sa dihang wala pa naabot si President, for sure gatabi itang tanan, no? Maski gani karon, no? Na naglantaw mo gwali, nagtabi gani mo, no? So for sure, no? Kita nagtabi itang tanan, kaya wala pa man ang President. Pero the moment, no? The moment nga mo-announce na, naamang ginimag-una niya, ladies and gentlemen, the President of the Philippines. Unsay buhato na to? No, manghilom ka, dayon tang tanan. Manghilom tang tanan, dayon for sure kung naate gibuhat atong undangan. Correct? Ngano man, kay gusto ta nga makita sa President that we respect him. Gusto na to makita that we honor him. No, gusto ta mapafeel sa iya that President, we are happy, we are glad, or maybe kanang nalipay kay ming naaka today. Kana nga message atong gusto nga ma-receive sa President. And dili ta maka-ignore sa iyang presence, correct? No, maka all ears, all eyes, gyud niya. Ngano man, President gud siya sa country. No, automatic murag naatay mubati tag respect. But how about our pastors? How about our elders?
No, kanang maabot ba atong elders, kanang mag-care ba tang hala, daghan siyag dala, kwaon ako, or naana mong pastor, mutindog ko, muamin ko, inana ba ta? No? So, again, mabalik ta sa scenario, no, nga naa si President Duterte, kanang it is either mamakpak tag-ayo igsoon or mahilom tag-ayo to show our respect. And why? Because we have a reverential fear of him. We know who he is. And we want to respect his authority. And we want to please him in the presence of our president. And for us Christians, we live in God's presence at all times. Dili na to i-convince ang atong mga hunahuna, no? Nga, ay, wala si Lord diri, kinara ko sa Mumbalay, wala si Lord diri, kinara ko sa school, wala si Lord diri, kinag-answer ako ng module, no? God is omnipresent. He is present everywhere and anytime. And I am not suggesting, no, na kanang tungod kay maunay truth is we should be afraid of God, nga ipanish ko ni Lord kung makasala ko for every little mistake, no? Or ibanish ko ni Lord from His presence, no? Kung makasala ko, dili po din na nga fear igsoon. But we should respect God above all else and seek to please Him in all things. Amen? There is one right fear that we should have, and that is the reverential fear of God. Amen? Naaba tayong na-learn today? Amen? No? So, please comment the four key points that I have shared, and I am praying mga igsoon nga naagyo tay nakutlo today. Again, no, the right kind of fear is the fear of the Lord. And kinilang nga fear, kinilang nga pagkahadlok ang dapat magpabilin sa kasing-kasing o sa kinabuhi sa usa ka believer ni Kristo. Amen. So dili ni siya fear nga mo cripple nimo, dili ni siya fear nga mo torment nimo, but kini siya nga fear ang magdala og panalangin sa imong kinabuhi, kini siya nga fear ang maghatag og kagawasan nimo og nako.